Children of God, mga anak sa Diyos. Ang August 22, mao ang kapistahan ni Maria isip rayna sa langit o sa yuta. Ang pagka-rayna ni Maria, dili bag-ong titulo nga kalit lang giimbento sa moderno nga simbahan. Kaya ang pag-ila kang Maria isip rayna, adunay hataas na nga kasaysayan gikan sa liturhiya, mga sinulat sa church fathers o mga devotion sa mga Kristiyanos. Sa unang mga siglo, gitawag na siya sa pipila ka mga Christian writers nga Mother of the King o Queen. Tungod kay ang iyang anak mao si Jesus Kristong Hari. Ang devotion ngadto kang Maria isip rayna mitunga usab diha sa mga hymno, hymns, sa mga panalangin, prayers, arts ug uban pa nga mga pag-ampo. Si Pope Pius XII formal nga nagtukod sa liturgical feast sa Queenship of Mary niadtong 1954 pinaagi sa encyclical nga Ad Celi Reginam. Sa unang pag-establisar niini, gibutang ang kapistahan sa May 31. Apan human sa liturgical reform, gibutang kini sa August 22. 8 ka adlaw human sa Assumption aron ipakita ang suod nga connection, the close connection tali sa pagpasidungog kang Maria o sa iyang glorification uban kang Jesus. Busa kon atong isulti nga si Maria mao ang rayna sa langit ug sa yuta, wala kini nagpasabot nga sidya labaw kang Hesus. Dili usab kini nagpasabot nga usa siya ka Diyosa o ka level sa amahan. Ang iyang pagkarayna usa ka participated dignity, no? Usa ka dungog nga iyang nadawat gikan sa iyang relasyon kang Kristo nga mao gayud ang hari. Ug sama sa giingon sa church tradition, ang iyang royal dignity nag-agad una sa iyang pagkainahan sa hari. Busa ang korona ni Maria dili korona sa competition, no? Bato kang Hesus, no? Kundili korona sa usa ka inahan nga hingpit nga nag-alagad sa iyang anak. Mao kini ang atong background samtang atong gipaminaw ang ebanghelyo karong adlaw nga gikan kang San Mateo. Sa ebanghelyo, si Jesus naghisgot batok sa mga tawo nga ganahan og mga prominente nga mga lugar sa kumbira. Ganahan og mga taas nga mga titulo ug pagdayeg gikan sa uban. Ug dinhi makita nato ang usa ka interesante kaayo nga contrast. Karong adlaw atong gisaulog ang usa ka rayna apan ang iyang kinabuhi dili istorya sa pagpangita og limelight o spotlight. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang tinuod nga kadungganan nagyud pinaagi sa pag-alagad. Sa ebanghelyo, gisaway ni Jesus ang mga leader nga ganahan nga tawgon og rabay. Ganahan sa unang mga lingkuranan, kanang front seat jud, o ganahan nga mailhan jud sa uban. Ang iyang gisaway mao ang leadership nga nahimong paagi sa pagpasigarbo sa kaugalingon. Ang problema, dili ang title. Ang problema, mao ang kasing-kasing nga naa sa luyo sa titulo. Mao nga, niingon si Jesus, the greatest among you must be your servant. Matthew 23:11. Sa binisaya nga hubad, ang labing dako taliwala kaninyo kinahanglan mao ang inyong sulugoon. Usa kay ni ka radical nga definition sa greatness. Sa kalibutan ang dako mao ang adunay daghang tawo nga mosunod kaniya. Apan alang kang Hesus, ang dako mo ang tawo nga andam mo serbisyo sa uban. Mao ni ang makapainteresante sa titulo nga Queen of Heaven and Earth. Si Maria adunay labing taas nga Marian title. Apan ang iyang kinabuhi wala gipuno sa pagdemand og privilege. Sa Annunciation miingon siya nga siya mao ang handmaid of the Lord. Sa Cana iyang gipunting ang mga tawo ngadto kang Hesus. Sa tiilan sa krus nagpabilin siya uban sa iyang anak. Busa mahimo kitang adunay position apan dili servant. Mahimo tang leader apan walay humility. Mahimo tang supervisor, administrator, parent, teacher, pari, religious, community leader ug mahimong
matintal gyapon ta nga ang atong titulo mao nay hinoy mahimo natong identity. Apan ang ebanghelyo nag-ingon nga ang tinuod nga sukdanan sa leadership mao ang willingness to serve. Ang pangutana dili pila ka tawo ang motahod nako, kundili pila ka tawo ang akong maalagaran. Ang tinuod nga kadungganan naagyod pinaagi sa pag-alagad. Ikaduhang punto, ang kabalo mo paubos, mao gayud ang tinuod nga nangalagad. Ang ikaduhang dakong mensahe sa ebanghelyo mao ang warning ni Jesus batok sa self-exaltation. Kana ganing SBSS, sobrang bilib sa sarili. Ang bisan kinsa nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos, apan ang magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Ang irony mao kini, ang tao nga sige og pagpataas sa kaugalingon mahimong mawad-an og tinuod nga dungog. Samtang ang tao nga kabalo mo hilom, kabalo mo serbisyo, mahimong mahinumduman tungod sa iyang gugma. Mao na ang makita nato kang Maria, Queen of Heaven and Earth. Wala siya mangayo kang Arkanghel Gabriel nga mahimong famous. Wala siya mangayo og golden throne. Wala siya nangayo og political power. Ang iyang tubag mao ang pagdawat sa kabubuton sa Dios. Ug sa Magnificat iyang giila nga ang Ginoo mo ang naghimo og dagkong mga butang alang kaniya. Ang iyang greatness nagsugod sa iyang capacity nga muingon, yes, ngadto sa Dios. Ug mausab ni ang challenge kanato sa panahon sa social media. Diin sayon kaayo nato ipakita ang atong mga accomplishments, ang atong mga connections, travels, titles ug successes. Ang rayna nga atong gisaulog karong adlaw, nagtudlo kanato nga dili kinahanglan nga kita perming makita aron mahimong valuable. Dili kinahanglan nga perming kita ang ma-mention o matag atong mga hulagway aron mahimo tang importante. Dili kinahanglan nga kita permi ang naa sa center of attention. Ang kabalo mo paubos, mao gyud ang tinuod nga nangalagad. Story time. Adunay espesyal nga kahulugan karong 2026 ang pag-abot sa Madre Peregrina de Guadalupe sa Pilipinas. Pilgrim Mother of Guadalupe. Gikan sa Mexico, ang pilgrim image miabot sa Manila Cathedral niadtong June 13 ug nagpadayon sa nationwide pilgrimage ngadto sa lain-lain nga mga cathedrals, sa lain-lain nga mga shrines ug parokya hangtod kini December 12, 2026. Ug dili ni siya ordinaryo nga Marian tour. Kabahin kini sa gitawag nga intercontinental preparation ngadto sa 500 anniversary sa Guadalupe apparitions karong 2031 ug gituyo aron ang mga Pilipino mas mapaduol ngadto kang Hesus ug kang Maria. Mao nga gitawag kini nga Madre Peregrina, Pilgrim Mother, tungod kay si Maria sama sa usa ka inahan nga mubiyahe aron muduaw sa iyang mga anak sama kaniadto sa iyang pag-adto kang Elizabeth. Nindot kayo ni nga hulagway, ang usa ka reyna nga wala naglingkod lamang sa trono, apan nagbiyahe aron maduol diha sa iyang mga anak. Children of God, mga anak sa Dios, dili masukod ang atong greatness pinaagi sa titulo nga naa sa atong pangalan. Masukod nato kini pinaagi sa gidaghanon sa mga tao nga atong natabangan. Hinumdumi nga ang tinuod nga reyna nga atong gisaulog mao usa ka mitudlo nato ngadto sa hari. Ug kung gusto nato mahimong great sa mata sa Dios, makat-on ta sa pagpaubos. Kay ang pinakalig-on nga korona dili hinimo sa bulawan. Ang pinakalig-on nga korona mao ang kasing-kasing nga kabalo moalagad o mohigugma. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD,
ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, Fairview, Quezon City, the Philippines. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.